kasaligan o sagrado nga libro. So mo ni gipahayag nga kini siya di gini masayop. Suma sa Juan 5:39 ang kasulatan di gyud masayop. Anong di masayop ang Word of God, ang Biblia? Nga aduna man ay mga gisgutan niya nga lalaing languages. Di man na to ang mga ang Word of God, substantially Word of God na. Pero ang mga translation, aduna na dili na infallible ang translation, pero substantially Word of God. Nya gitahod sab na. Kay siya ko sa last 2 minutes. Mismo ang Quran, the Holy Book of Islam, tumasahon nga nirespetar sa sagrado ang libro. Tumasahon ang kining Quran sa maong pahayag sa the Word of God ini sa kuan introduction, para tumasahon. Ingon diri nga there are many books in the world which are believed to be secret. Sa to pa, daghang mga libro ning kalibutan na nga itong gituan nga sagrado usab. So mismo ang Quran nga nagisgot usab. The introduction sa Quran. Unya ang diri sa kuan kining ang Biblia, gisgutan sa Biblia ang si Virgin Mary putli walay buling. Si Maryam suma sa Lucas 1:27 nga usa ka birhen nya sa Isaiah 7:14 manamkod sa ka babaeng birhen. Pero gisgutan sa Sura 3:42 atong basahon ang Holy Book of Islam. The angel said, Mary, God has selected you and purified you. He has selected you over all the woman. Luke chapter 1 verse dito sa 43 o Mary. Sa page 40 sa maong Quran ng ikuan Surah 3:42-43. Sa Biblia Lucas 1:48, from now on all people call me blessed. Ang tanang katawan mitawagan og bulahan. So tukma ang Quran ug ang Biblia nagmensyon usab. Unya, di mana na to nga ang gitawag og hagiography copy. Nga mismo ang writer sa unang panahon nga gilablagan sa Dios nga the people of God nga gihatagan og kining lamdag katakos sa pagsuwat sa Biblia mo ni gitawag og hagiography copy. Mismong kuang gyud lamdagan sa Dios. Sunod na gitawag na og autography copy nga gikan sa lamdagan gikopya sa period of gama mo ni autography copy. Sunod na translation na version na. Daghan na mga translation sama sa the Douay-Rheims Bible nga one of the standard English translation sa Roman Catholic Church nga nipahayag yun nga karaan kaini ang maong gisgutan diri sa kining the early Christians mo ni ang tawag og pulong sa Dios nga pulong nagisgutan diri. Asa mabasa na? Buhat 18:11 Acts matud pa ni San Pablo nga nagwali gid siya nga pulong sa Dios. Basahin natin ang chapter or verses sa kuan. And he stayed there a year and 6 months, teaching among them the word of God. So Douay-Rheims sa Acts chapter 18 verse 11. So nagpudlo si San Pablo og pulong sa Dios. So kinsa nang ingon nga pulong sa Dios? Mismo ang simbahan, kunya mismo sa Quran nitahod sa sagrado nga basahon. Kay nikot masad ang maong kuan sa si mitungod ni Birhen Maria. Unya, imana na to ang original language, mao gyud ang Hebrew o Griego sa Old Testament. The Old Testament was written in Hebrew, the New Testament was written in Greek. Ang Aramaic language, the language of God, nga Mos Kristo, mo ni siya ang giisgutan ang
the New Covenant Aramaic Text with Hebrew translation. So, muni ang sa mga original nga lingwahe nga gihubad ni Saint Jerome, one of the Latin fathers, Doctor Professor sa 4th century. 4th century sa tuig 405 AD Anno Domini. One of the Latin fathers, Doctor of the Church, si Saint Jerome, ang Hebrew Old Testament, Griego New Testament, translated into the Latin Vulgate, munang 405 sa first translation. So, ang punto mga kigsunan nga ang God is the author of the sacred scriptures because inspire its human kining authors nga mga lamdagan sa Dios. Kay kung di lamdagan, dili kini tinuod nga ulong sa Dios. So nining sa oras ba? Ayo pa, birahe. Oh. So I hope nga within 20 minutes. Yeah, 20 minutes. Nga ang Biblia walay pa nagsumpaki ang kasulatan from Genesis down to Revelation kay kuang kanang dili infallible ang translation. Pananglitan adunay mga languages nga adunay contradiction, dili kana contradiction kundi contrary kana. Lahi ning contradiction, ulahi sa ning contrary. Kigsunan. Sama ra gug mingon ta nga ang t-shirt ni Brad Clive Gitgano black. Kumingon tag white, contrary ra na. Kay na may blue na may red. Dili absolute ba? So kumingon ko dili black, that is contradiction. So mana ang Biblia from Genesis down to Revelation, dili na contradiction, kundi paano siya kaning mga translation na natong gibasa pero original mao ni ang Hebrew o Griego nga gihubad ni Saint Jerome. Unya, ang competent to interpret the Word of God, only the Roman Catholic Church has authorized to interpret the Word of God. So siya mo'y authority nga mo-interpret sa pulong sa Diyos, muning kasulatan Biblia. Dili sa Quran, sa Biblia. Na mo-interpret nga kini siya correct translation, correct interpretation, o kining correct yun ang kining gitawag og usa sa mga gitawag og kining kanonisasyon ba na sakto nga ihap ang Biblia. So muna nga why there is no contradiction sa Genesis down to Revelation kay kini siya ang simbahan mo ini pahayag ini dili ako mo iningon Word of God ang Biblia, only the Roman Catholic Church. Kay siya mo'y otoridad nga mapahayag niya ang Biblia pulong sa Dios nga di gyud masayop. Nganong di pa masayop kay ang principal author mo mang Dios nga labing magkaon nga Dios nga gila sa Iglesia Katolika Romana. So muna nga ang I hope nga ining maong friendly dialogue sa discussion sa Islam nga sa Abdurrahim nga iyaning ipambitan itande nami tungod sa kong ibabaraw nga kining Biblia Word of God nga iya sa nga pahayag nga ang Quran pulong sa Dios sumala sa Quran. Kaya na pa may second stand ini. Mayroon pa. Oh, second stand, 20 minutos. So, ini lang akong time sa pagpahayag nga ang Biblia Word of God. Urot na. Oh, nay crossing sa amin. Kuan lang kanina ang kinisya ang feedback mo sa mga kanila mga pangutaw na lang sa mga tao. Oh, sige po. Munay mo tanan. Kunya lang inukuman sa Islam. Oh, pero na test kan. Na tibit ribat. Di na sa second stand mo siya. Ana. Inukuman mo, sikas pa. Inukuman. Doon mo kay pangutana sa inukuman. Na mga pangutana ba? So, butir din ng tao. Oh, sige. Sa second stand na to, one po isa. So, pwede po may mga No. Dahil salamat no. Natong pastoryahon si Brother Ibrahim sud sa 20 minutos nga aya pagkamatud-an ang relong Islam nga tinuod na pulong sa Allah. Brother Ibrahim. Biray. Oh. Brad, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق liyudhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dalaygon ang Allah kamo ang Ginoo sa tanang mga ginuhat nga naghimo sa langit ug sa yuta, sa hangin nga atong ginhawa, sa tubig nga atong ginom ug sa pagkaon nga atong gikaon. Siya lamang ang naghimo nini ang Allah subhanahu wa taala. Ug nining adlaw usa sa atong pagpasalamat sa Allah subhanahu wa taala nga adunay friendly dialogue nga mahitabo din sa Lapu-Lapu sa Upon. Nga din si brother Iwaydi. Sa tanan nga akong na-enkwentro dito sa Plaza Independencia, formal siya nga matupag istorya. Unlike sa uban nga daghan pa og mga istorya nga di mayo. So isip humanitarian ta, ako pong gitubag ang iyang gusto nga doon namin ikaduha nga panag pabildo dialogue may tumadali kung sabay tinungkol sa pulong ni Allah sa inyong dialogue sa Dios ang Biblia ba o ang Quran. So sa amo sa mga Muslim usa sa hinungdan nga kinahanglan nga ato gayud nga mahibaw-an kung unsay tinuod unsay sayo. Kay nagingon ang Allah sa bala ni Quran, Bismillahirrahmanirrahim, wala talbisul haqqa bil batil wa taqtumul haqqa wa antum ta'lamun. Ayaw sambugi ang tinuod ug bakak kung ikaw nasayod sa kamaturan ug ayaw ni siyang tapigi. Mo nga kami nga mga Muslim tibuok kalibutan, dili mi makaako nga magpabilin sa mong kagalingon nga kami ray nasayod sa kamaturan nga kamublan ko nga mong sayod. So ang Allah subhanahu wa taala tungod kay ang Allah mo may tag-iya sa kamaturan, mingon ang Allah subhanahu wa taala sa iyang pulong. Bismillahirrahmanirrahim. Tanzilul kitabi minallah al-ajizul alim. Nagingon ang Allah ang Quran among gipadala ngadto sa kalibutan. Ang Allah mismo mo nagpadala sa balaang ng Quran para sa mga tao. Pinaagi sa usang propeta nga mo si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kining Quran among pamatud-an nga kini mo'y tinuod nga pulong sa Allah. Tungod kay ang Allah subhanahu wa taala sa matag generation nga iyang gihimo dunay mga greatest prophets nga iyang gipadala. Unang-una si propeta Moises gipadala ug nagwali sa maayong balita nagihatag sa Allah subhanahu wa taala sa pinulangang Hebreo. Nga naman Hebreohanon man si propeta Moises. So kung dili siya pwede tagaan og revelation nga English kay dili haom siya lang pinulungan kay sila Hebreohanon man. So ang pinadayag sa Dios sa Allah ang gihatag sa ila Hebreo nga lengguwahe. Pag human ni propeta Moises gipadala po sa Allah ang usa ka propeta nga mao si propeta Isa, si Jesus. O gihatagan og revelasyon sa Allah sa pinulungang Aramaiko. Kay si Jesus dili pwede tagag in English nga balasahon, kay dili man niya lengguwahe ang English. Kay Aramaiko man ang iyang pinulungan. Busa ang gipadayag sa Dios sa iya nga libro gi-reveal sa Aramaiko. Sa human sa panahon ni propeta Isa, si propeta Jesus kanina man kanila, gipadala po sa Allah si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para nga magwali na usab sa pulong sa Allah nga pinaagi sa Arabic. So si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang iyang gigamit nga pagpasabot sa mga tao ang pinulungang Arabic nga naman Arabo man si propeta Muhammad. Mao nga kining Quran gipadala sa Allah subhanahu wa taala sa pinulungang Arabic para nga ang mga tao makasabot kuno sa ang ipasabot sa Quran. No? Arabic kay Arabo man si propeta Muhammad. Na dili siya pwede tagaan siya in English nga balasahon kay sa Amerikano, na di po siya tagaan og Binisaya nga balasahon kay dili man siya Pilipino. Ang iya is Arabic nga lingwahe ang revelation. Karon
Usa sa ilanan nga mailan ato ang tinuod nga kasulatan sa Dios. Unang-una, kinahanglan nga siguroon gayud mismo nga naghatag anang maong pinadayag o revelasyon ang Dios mismo ang naghatag. Nga dili ipaagi og tao nga giangkon nga kini mao ang pulong sa Dios, nga diin wala mahingandi ang iyang pangalan sa Dios. Mutoy usa ka basihanan nga mailan nato nga ang imong kasulatan nga idala karon tinuod ni siya kay nganuman ang Dios mismo mo naghatag anang revelasyon. Ikaduha, siguroon nga kanang iyang gihatagan og revelasyon propeta. Dili pwede nga dunay mag-angkon-angkon nga siya nakadawat og palasahon sa Dios nga dili siya recognize nga propeta sa Dios. Ikaduha to nga basihanan nga ang imong kasulatan nga gidala tinuod, no? Ang ikatulo, kinahanglan nga kung unsa man ang mensahe sa Dios sugod sa sinugdanan ug hangtod sa katapusan walay pa nagkausab ang mensahe. Nagpasabot nga ang imong kasulatan tinuod. Ang ikaapat, kinahanglan nga siguroon usab nga ang pagpadayag sa maong mensahe sa Dios kaniadto nga imo parong makita ug mabasa. Pag matuod nga kanang imong gidala karon nga kasulatan, mauna ang original nga revelasyon nga libro nga dadawat ni propeta Hesus o propeta Moises. Sa lengguwahe siyang pagdawat ug mabasa nato karon para atong basyanan nga ang imong kasulatan nga gidala karon original tinuod. Ang ikaunom, siguroon nga maong kasulatan siguroon usab nga maong kasulatan mahibawan kung unsa ang pagtulunan nga iyang gipadala. Kinahanglan sa maong libro, sa maong kasulatan, dunay religion nga iyang mahibawan. Nganuman, tungod kay ang tao, tungod sa kabright, magbuhat-buhat sa relihiyon, gadiyon iyang ipaangkon nga kinireliyon sa Dios. So kinahanglan nga ang kasulatan nga imong hawiran karon para di ka mawala og relihiyon, kinahanglan naa ang relihiyon nakaplastar ang pangalan. Mismo ang Dios magahimo. Okay? Ang ikapito, siguroon nga kanang maong kasulatan ang pagtulunan nga gidala mao ang gidala sa mga propeta. Kay para nga dili kita masayop nganuman ang mga propeta mao ra may gihatagan og mga revelasyon sa Dios. So siyempre kung aduna kay kasulatan karon nga gidala sa mga propeta, naa diha ang katinuod sa imong kasulatan. Ang ikawalo, kinahanglan usab nga ang kasulatan mahibaw-an kung unsay gidili o unsay pwede. Dili pwede nga ang pwede gidili ug ang gidili pwede. Di pwede kinahanglan nga dunay gid siya balaod nga kini mo'y gidili, kini mo'y pwede. So ang imong kasulatan tinuod na kay nganuman ang Dios man mismo ang nag hatag nga nga balaod. Sunod nilanan, kinahanglan nga ang maong kasulatan nakapatindog og balaod nga natuman sa katawhan kaniadto ug hangtod karon. Munay nindot nga kasulatan nga dili ka makaingon nga kini siya dili tinuod nga kasulatan nga naman balaod sa Dios ang napatindog kaniadto ug hangtod karon pabili mong balaod. Ang ikapulo, kanang kasulatan nga imong gawiran karon nga iya sa Dios, kinahanglan usab nga mo coincide siya sa sinsya. Dili pwede nga ang discovery sa science karon dili nimo mabasa sa imong kasulatan or mo contradict man sa imong kasulatan. Kinahanglan nga imong kasulatan karon conform sa science. So tinuod nga imong kasulatan pulong gid sa Dios. Ug ang katapusan nga ang maong kasulatan aduna gayoy isulti mahitungod sa Dios nga dili siya mabalhin. Kung ang imong kasulatan karon nga nagsulti nga ang Dios usara, hangtod maguba ang kalibutan magpabiling nga ang Dios usara gyud na. Kung ang imong kasulatan nagsulti nga ang Dios wala siya kauban, kana tinuod. Ug ang imong kasulatan nagsulti usab nga adunay relihiyon nga iyang pagadawaton dito sa lahing kalibutan, kana tinuod. Nganuman sayang ang tao nga mamatay nga sa laing kalibutan alkansita. Nganuman ang relihiyon mo nay manual sa atong kinabuhi aning kalibutan. Kay ang tao walay relihiyon, wala siya direction siya kinabuhi. Aning kalibutan o sa laing kalibutan. Mo kinahanglan kaayo ang relihiyon o kining relihiyon ato ning mahibaw-an kung unsa ka tinuod ang relihiyon pinaagi sa kasulatan nga imong gidala karon. So ang Quran mo'y pulong sa Allah kay siya mismo nag-ingon nga ang Quran iyang gipadala sa pinulungang Arabic.
ngadto kang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o sa mga propeta nga nauna pa kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kay ang tanang mga propeta nagdala sa pulong sa Allah. Gikan kang Adan, Noe, Abraham, Moses, David, Solomon, Jesus ug Muhammad, ang ilang mga gidala nga mensahe usa lang gikan sa usa ka magbubuhat mahong Allah subhanahu wa taala ug ang ilang mensahe walay panagkabangi. Ug ang ilang reliyon usa ang ilang pagtulunan. Wala po sila panagkabangi sa reliyon. Ato na mabasa sa Surah Asyura verse 13. Nagingon ang Allah, kunoon sa man ang reliyon nga akong gipadala ngadto kang Noe, mausap ang reliyon nga akong gipadala ngadto kang Muhammad. Ug ang reliyon ni Muhammad mausap nga ang gipadala ngadto kang Abraham. Mausap ang reliyon nga iyang gipadala ngadto kang Jesus. Ug ang ilang reliyon walay panagkabangi. Buti pa sapot nga ang Quran di ay nahibaw-an nga kunoon sa reliyon sa mga propeta gisulti sa Allah nga ang mga propeta mga Muslim sila. Busa kini ni ang Quran among motindo nga pulong sa Allah nga naman tungod kay ang Quran gikan pa kaniadto hangtod karon wala siya kausaban, walay nasagol. Kay ang tinuod nga pulong sa Allah Quran. Mao ni siya ang Quran. Walay sagol nga English, walay Inensic. Purely Arabic. Nga naman tungod kay original ni siya nga manuscript, original nga pinulungan sa Allah nga gi-reveal ngadto ka propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1400 years ago until now, dili ka makakita og Quran nga adunay sagol nga lingwahe. Purely Arabic. And then ang Quran, ang Allah subhanahu wa ta'ala iyaning gipadala o iyang gidipinsahan nga dili maguba sama sa mga pagguba sa mga kasulatan sa mga tao. Sa gingon sa Allah subhanahu wa ta'ala, tungod kay ang iyang pulong dili siya gusto nga maguba mausap sa mga tao, naghatag ang Allah subhanahu wa ta'ala sa pagsiguro nga ang iyang kasulatan dili gayud mausap ni dili nimo makita ang panagsumpaki. O sige ingon sa Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, afala yatadabbaruna al-Quran walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi tilafan katsira. Ningon ang Allah, kung aduna mamoy pagduda nga kining Quran dili gikan kanako, kung kinigikan man galing sa tao, inyong makita ang daghan kayong panagsumpaki sa mga bersikulo. Muna mga igsuo may gala, kining Quran karon nga gawiran sa tanang Muslim sa kalibutan. Dili mo kakitag Muslim nga gawiran nga libro Quran ang usapod Quran nga dibating duha. Nga naman, gisulti sa Allah nga ang iyang libro dili maguba, dili mausab og unsay na ay naa sa sulod. So ang nahitabo kay wala may nakita nga mga conflicting contradiction sa Quran, nahitabo nga di gyud mo Muslim nga duha ka buok nga nagdebate ang usa Quran ang usa Quran. Apan kun atong tanahon kining Biblia karon nga gipamatudan nga pulong sa Dios, tad sarado ang tao karon sa panagdebate. Daghan kaayo rong gadala o pagtulunan nga Biblia ang gawiran. Nga ang Katoliko dili mo sa nga ayon sa Seventh-day Adventist. Ni ang Seventh-day Adventist dili mo sa nga ayon sa Iglesia ni Cristo. Ni ang Iglesia ni Cristo dili mo sa nga ayon sa Baptist. Nga naman tungod kay lain-lain ang ilang pagtuo sa Biblia. Sa ato pa kini ang Biblia makapabulag ni relihiyon sa tao. Mao nga kining Biblia kun ang atong relihiyon dili ta magkausa. Nagpasabot nga ang Biblia dili tunay nga pulong sa Dios. Nga naman managkabahin ang tao pagtuo. Samantalang ang Quran magkapao sa religion sa tao. Nga naman usa ka Katoliko nag-Muslim, usa ka Sabadista nag-Muslim, usa ka born again nag-Muslim, usa nag-Muslim, usa ka Baptist nag-Muslim, Hindu nag-Muslim, Judaism nag-Muslim, Buddhism nag-Muslim. Nagpasabot ay nga kini ang Quran makapausa ni relihiyon sa tao. Unya ang Allah subhanahu wa ta'ala nagingon siya nga konsekensa man katong magbaton og kasulatan nga dili gikan kanako hinimo lamang sa tao og yang ipaangkon nga kinigikan sa Dios, ang iyang gihimo dili kamatuoran na iyang gisulti kun dili
iyahalanan ko og galingon nga pagtumo-tumo nga kini di ay pulong sa Dios apan dili di iyaha sa Dios. Mao nga kining balaan nga Quran sa tibuok kalibutan karon. Wala ay mausap. Nga naman, ang among Quran adunay 114 chapters. Kung makakita mo Quran nga 113, dili na Quran. Kung makakita mo Quran nga 115 chapters, na dili na Quran. Kaya ang Quran is 114 chapters. Fix. Apan ang Biblia, si Meta Boy Biblia, iksoon din ni nagsumpaki ang tao. Nga naman, ang Orthodox version of the Bible, composed of 89 books. Orthodox version of the Bible. Ikadua, Charismatic version of the Bible, composed of 79 books. Ikatulo, ang Duay version, nga 73 books or 72. Ikaapat, ang gitawag sa libro nga sa mga protestante, nga 66 ka libro, ang King James Version. Asa may tinuod ani, nga pulong sa Dios, nga kining upat ni pareha. Ang 89, lahi sa 79, ang 79, lahi sa 73, ang 73 lahi sa 66. Sa ato pa kini Biblia dili ka kasyur nga kini may pulong sa Dios, nga naman man nagsumpaki ang tao. Apan ang Quran walay sumpaki. Ang Quran. Usa. Ang amo ikahatag nga kining Quran gidipinsahan sa Allah nga dili maguba og dili mausap. Bilyon sa mga Muslim karon hapit katunga nakamemorize ang Quran. In a split of seconds, gubon ang kalibutan o gubon ang mga computer, sunugon ang kasulatan, Bible o Quran, ipatindog sa pila ka minuto, mugawas ang Quran. Nga naman, memoryado ang Quran. Elementary grader sa Arabic, memorize ang Quran. Samantala ang Bible karon og sunugon, walay usa ka buok na nag-memorize sa Bible. Allahu Akbar. Nami challenge sa Pagadian City. Kung adunay naka-memorize og Bible, tagaan na mo premium 15,000. Naka-memorize Bible from Genesis until Revelation. 15,000 ang premium. Naka-memorize og word for word. Kay dito po sa mua, dunay naka-memorize og Quran dito word for word from first page until last page ng Quran. Memoryado, mangayo lang po mig 5,000 ang premium. Ibig sabihin, 15,000 minus 5,000, pilde na mig 10,000. Basing na musugal anak karon dinhi. Sa lapu-lapu na ka-memorize og Bible, word for word. Di kan sa Genesis paingon sa pinadayag, among dalon sa Pagadian, tagaan na mo siya premium. Nga naman, tungod, di preserba sa Allah nga kining Quran dili mausap o dili magkuba. Memoryado. Unang magkamalumi nga ang paglitok sa Quran sa iyo, nga naman, memoryado ang Quran. Samantalang ang Biblia karon, asa madapita portion sa Genesis mo memorize. Nga kung nalimtan niya paglitok, may hunday kang, oy, sayo mo na mo bro. Huwag lisod ka nga, no, dili memoryado. Samantalang ang Quran, memoryado. Tanan nga mga Muslim karon, halos na naka-memorize sa Quran. Muna, ang pagproteksyon sa Allah nga ang Quran dili mausap, tungod kay memoryado. Unlike sa Bible karon, daghan panag-usap. Kumbaga pa, ang Bible karon murag kumilig. Dagdag bawas. Bawas dito, dagdag doon. Nga naman, kung imong tanaw ng Bible, tanawan ninyo. Ang Marcos 16, 1 paingon sa 8. Ang King James Version. Pero sa ubang libro, Marcos 16, 9 paingon sa 20 mo mabasa. Pero sa ubang Bible, di mo mabasa ang 9:20. Sa ato pa, asa may gikulangan na ni, ug asa po higi, dugangan. Nga naman, di man ni pareha. Ang usa, na ay wala masulod, ang usa po, wala po na. No? So, kining Bible, dili ni siya ang pulong sa Allah. Nga naman, tungod kay ang pulong sa Allah, permanente, walay pagkausap. Unya, kining Bible karon, dili manimaw ang original nga Biblia. Nga naman, tungod kay si Jesus, dili siya Pilipino nga magbinisaya siya, nga mugamit ang Bisaya nga Bible. Na dili po siya Amerikano nga mag-English, mugamit ang English Bible. Unsa man siya Aramaiko, dapat unta, ang Bible karon nga atong mabasa Aramaiko, i-translate og Binisaya. Para makita nato nga ngayon mo pagbasa karon, nasayop ka na insakto kag namang original text sa Aramaic. Samantalang karon, pag-abli nimo Bisaya karon nga libro, sa may Aramaiko diha. Wala eh.
Bisaya. Kung gamit mo Tagalog nga Bible, Tagalog lang, wala po yung ramay ko. Samantalang ang among Quran, i-translate. Translate sa English, na ang Arabic skilid. Last 2 minutes. Kaya kung nasipyat ang translation, na ang original. Ang problema karon sa ani mo pagkabalo nga nasipyat ang translation, nga wala may original nimo. Muna karon ang Bible karon daghan ang nagkabangi karon. Way undang ang debate. Karong adlaw alas 2, paingon ato mo sa Plaza Independencia, magbulag na lang na di na magsinabot. Kaming ruway ni, no? Dito. Muna nga ang amo kay balon ni. Ngano man ang Allah nag-ingon, wala talbisul haqq bil batil wa taktumul haqq wa antum ta'lamun. Ayaw gid niyo sa guli ug bakak ang tinuod. Kay ang tinuod lahi sa bakak. Unsa tinuod? Usa lamang ang Dios. Kinsa ang Allah? Ang Allah mao ni siya ang Dios nga gisulti sa Quran. Kay mingon ang Allah subhanahu wa ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Inani ang Allah. La ilaha illa Allah. Wa'budni wa aqimis salah li dzikri. Sige sa Allah. Sapagkat tinuod ako ang Allah, ang imong Ginoo. Simbahan ko. O ayaw simbag lain. Kaya kung musimba mo lain, dili ako, binuhat na inyong gisimba. Munang walay Muslim, di mo kalibutan karon nga nagsimba gawa sa Allah. Ganuman kaya ang Muslim magsimba, dili mo ang Allah ang iyang gisimba, binuhat na. Mo ni ang nahitabo karon. Ang mga dili Muslim ang ilang nasimba, mga binuhat na. Ganuman wala nila masimba ang Allah nga mo ang atong magbubuhat. Muna nga ang Allah subhanahu wa ta'ala dili gusto nga ang kamaturan magpabilin nga tinago. Munang amo na ning gibutyag. Nganuman tungod sa adlaw sa paghukom ng andoy mi nga dili mi manubag ninyo. Nga kamo dili mo mubasol namo. Nganong kami ra may nakabalos kamaturan kabuhay kabalo. Munang kami nga mga Kristiyano, ako dati kong pastor sa Assembly of God ng Muslim ko. Wala na ako sa pagkugalingon nga. Wa ko mag-Bible lang to, hindi nga pong Bible. Last 1 minute. Okay? So, na Muslim ko, tungod aning kamatuoran nga ako nabasa sa Bible, sa John 8:32, seek the truth and the truth will set you free. Ipapangita sa Dios ang kamatuoran. Asa man kamatuoran karong pangita sa tao? Ang tao ron, ambak-ambak. Katoliko karon, ugma sa balistap, ugma iglesia ni Islam, ugma born again. Ganun man, nangita siya kamatuoran. Sa diyang pag-ambak-ambak niya, maman ako, naabot ko sa Islam. Ganun man, sa gisulti sa Allah, mingon ang Allah, Islam is my true religion. Ang Islam mo yung tinuod nga religion. O ang Quran is a perfect guidance to all mankind. Ang Quran mao ni ang giya nga libro para sa tanang mga tao. Nganuman ang Quran applicable sa tanang oras, applicable sa tanang dapit, o applicable sa tanang panahon. Stop. Okay? Salamat kayo. Dito lang akong isan. O Allahu Akbar. Atong yatag sa atong Masyaallah. So natapos na kanina ang kanilang pakikipag-tunggali, no, debate sa ating brothers na si Ibrahim Lopez at sa kanyang katunggali na isang pastor, no, sa Roman Catholic. So sa nakikita niyo, ito po ang view ng Lapu-Lapu, no, Cebu, si Lapu-Lapu City. Ayan, at alhamdulillah, marami ang mga brothers natin dito na mga maraming brothers, no, na sila ay pumunta at sila nga ay sumali dito sa isang kahit na maliit lang na event, no. So ito ang plaza sa Lapu-Lapu. So sa nakikita niyo, yan, no, yan po mga brothers and sisters sa mga hindi nakapunta ng Cebu. So ito na ang chance. Po. So dito po tayo, kasama natin si Imam, no? Imam sa Dubai. Imam, ayan. Yan, so si Imam, no? Pagsalam brother sa ating mga brothers sa Kulos, sa Cagayan, sa marami. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sa lahat ng mga kapatiran nating Muslim. Tayo po ay nag-attend sa mga kapatiran nating mga balik Islam na nag-symposium dinhi sa Lapu-Lapu City. So mao ni ang among plaza nga gihildan og symposium o dialogue, friendly dialogue sa Catholic, Roman Catholic ug sa Islam. Mao ni atong mga kaubanan, mga ustad, si Imam Abdul Majid sa Masjid Mustafa in Bartir, Lapu-Lapu City.
So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So yun po ang ating palaging kasama dito na imam, no? So ipapasyal muna namin kayo kung saan makakita tayo ng mga gandang tanawin, no? So dito, so yan ang plaza, napakalaking plaza na pwede tayong magdakwa dito, no? Kada Sabado or Domingo, inshallah, para naman darami ang ating mga kapatid na Kristiyano na meron silang knowledge o kaalaman patungkol dito sa Islam. So balik tayo dito sa Talakay. Sa taas, long sa 5. Ayun. Sana siya, sa may sinaw. Pero, sa iksunod ko siguro sa subentro, ang Diyos, mingon, sa labing kamanas, commanded the Moses to make the secret anything. Iksunod. Sige. Muna, handa iso. Lahat pinigil Roman Catholic Jelas yang kisah kita. Holy Bible. Tubag na to base sa kining Biblia, ang principal author ni brother mao gyud ang Dios. Suma sa pinagi sa 2 Timoteo 3:15-16. Omnis scriptura divinitis inspirata utilises. Manang Aramaic sa tuya, Arabic. All scriptures under the inspiration of God, biblical inspiration, in special sense, word of God na siya kay tungod sa paglamdag sa human authors na glamdagan sa Diyos mo nang sa 2 Timoteo 3:16. Mo nga Biblia 2 Timoteo 3:16. Ang gisulti ni San Pablo dili man iya kun dili gikan ni Kristo. Asa mabasa na? Nasa 2 Corinto 12:19. Sa to pa? Sa to bersikulo? 2 Timoteo 3:16. Sa to pa? Dili pulong ni Jesus. Pulong sa Diyos. Si Jesus Diyos man. Ayaw magapulong ni Pablo. Di gipahayag ni Pablo ang gisulti ni Kristo kay si Kristo. Di na. Awa na. Next. Ako? Ako pa na? Sa moderator mo tanah sige. Mato pas penulungan sa Latin nga nunis limpos liquid adversus veritatem sud cum veritate. 2 Corinto 13:8. Wala kitay mahimos papatok sa kamotoran kun dili pagpudayag o pag-ayon niini. Oh. Motuo ka ba nga kining imong Biblia pulong sa Dios? Natural kay ako gud gipahayag. Tuo gyud ko niya. Nakita gyud ako kay nabasa man ang Biblia pulong sa Dios. So karon ang nasulod sa Biblia na imong tuan? Oh, ang gitudlo sa simbahan gibase sa grounded sa Biblia akong tuhuan. Imong tuan ang tanan. Tudlo sa simbahan. Kutob sa nasulat sa Biblia imong tuan. Dili akong gikulipay nga unsay gitudlo sa simbahan
nga grounded sa divine revelation sa Biblia akong tuhuan. Karon kay akong pangutana nga ang sulod ba sa maong Biblia pulong ba sa Dios? Tanan, Substantially word of God. word of God. Substantially. Pero sure nga 101% akong palapasan nga tinuod nga pulong sa Dios. Kasi may pangutana. Ang sulod ba sa maong Biblia akong palapasan 101% na tinuod ka nga mutuo ka nga pulong sa Dios. Wala lagi nga, so I need to qualify my answer nga kining Biblia naghamong klases Bible translation. Isgutan ni Brad Abdul Rahim, English, Tagalog translation na. Dili sumasakostan kanina, dili infallible ang translation. Pero substantially word of God siya. Kaya ang principal author sa Biblia, Diyos man, pulong sa Diyos. So dili di mo mutuo nga ang tanan ay nagasulod sa maong Biblia na inyo dayang gipili-pili. Wa na pili-pili ang translation kaya ang Ginoo binisaya ako nagbinisaya itong Ginoo aramay man. Manera may na atong i-qualify. Pagbalik ang storya Oh. Oh. Inyo gipili-pili. Wa na pili-pili nako. Substantially word of God. Inyo gipili-pili. Kay Inyo gipili. Kay kung tinuod pa pulong sa Dios nga imong tuwa ang tanan nakasulat sa maong Biblia. Unang pangutana. una pa pangutana. Sa buhat 2:22, unsay giningon? Si Jesus na tao na aprobado ng Dios. Wala ni ingon si Jesus sa tao na aprobado ni Jesus. Tubag, ang imong gibasa referidos pagkatao. Pero wa mo basa ang iyang pagka-Diyos. Filipos 2. Wala, dalawang question lang. Christ was truly God. Pero naging Duha may kiniya ni Kristo Roman 9:5. Matuod nga Diyos, matuod nga tao. Una siya nga ang imong gibasa sa pagkatao lang to. Pero sa pagka-Diyos, diha na daas Kristo sa wa pang kalibutan. John 1:1. Before anything existed, there was Christ with God. Klaro kayo. Pero John 1:1. akong pangutana kay naa man nagasulat diha sa ato pa dahil kanang buhat 2:22 bakak kay na. Kaningo maga nga imong tuhan na kutob na sulat sa mong libro. Sakto imong pagbasa sa buhat 2:22. Sakto ba ang pagpasabot mo'y kung saan ang pagpasabot? Other question. Ang pagpasabot ana ang nagsulat ana imong gibasa. Other question. Sige, ito ba? Ah, doon ako'y premise ako ang pangutana. Isip usa ka amahan So ngayon ang nagtatanong ay si Brother Dave, no? nga bata pa maminaw, mutanaw, og salida or mga balasahon nga bastos. adili gyud maayo. Di gimayo. Okay. Nganong ang inyong Biblia naghisgot man og pakihilawa sa iyang kaugalingong amahan, pakihilawa sa iyang kaugalingong anak, naghisgot pagpulong utin, naghisgot og pulong burikat, naghisgot og pulong ugay basahon ako Exodus kapitulo 23. Kung pulong pa ni sa Dios, nganong ang Dios nisugot man nga masulat ni miabot ka nako ang pulong ni Yahweh, anak sa tao nga may magsuong babae sa usa ka inahan. Gikan pa sa pagkabatan-o nahimo na silang burikat sa Ehipto. Diin gikumot-kumot ug giugay-ugay ang ilang tutoy. Pasaylo ako na minaw nga niingon pagidis bersikulo 20 nangulag siya sa mga kabit nga ingog mga lawas sa asno ug oten sa kabayo. Kung pulong pa ni sa Dios, nganong duna may ingon ani nga mga pulong? Tubag. Tubag. Tubag sayo na kayo kay sumasa kong pahayag kanina dili infallible ang hubad. Hubad ang gibasa. Oh. Di man ang pulong sa Diyos nagbinisaya na itong Ginoo. Wa mo magdinagalog ben English, wa to mag-Arabic kundi Aramaic language o Hebrew. So kana yung basa dili na original. So translation ana. So mo na nga substantially word of God, ang translation dili na infallible na yung mga hubad. So ang mopasabot ana ang ipasabot mo diha na kanang imong kuan mo na yung mga kastigo may nasa mga kastigo na sa mga tao nga wala mutuman sa Dios na itong panahon na. Sa Jeremias 29:19 padadaan niya mga kasakit, mga katalagman nga diha dapita kay wa sila mutuman sa kabubuton sa Dios. Mo na ilaha to. Pero wa magpasabot nga sayop ng Biblia. Oh, wala man kay qualify mo na. Mga Natubag. burikat, mga gikumot-kumot. Languages na siya pero wa na pagpasabot nga ang Ginoo wa magbinisaya. Sige. Atong tugutan. Tugutan. Ikaduhang Pangalawa pangutana. pangutana. Ikaduhang tubag. Ay, nabayusan. Kining Biblia ha, edisyong Katoliko Pastoral inyo ning kopya inyo ning Biblia. Nganong namaligya mamog ingon ani nga di man di ay ni tinuod. Tubag. Tubag. Ang mangpulong siya di mo na ibaligya ang Oy, di libro. baligya, ang kay Kulisimo Ang libro may nasa ang libro lagi. Box ba libro ba? Libro baligya. Ibaligya ng libro nga mga translation o bana kay naman na Santiago 4:13 sa King James. Buy and sell ang gitgit. Naman na diha. Buy and sell? Oh, buy and sell ang gitgit. Na. Pero wa bang na binitahe pwede pa ibaligya pero nabinitahan na. Secret na. Sagrado na suma sa dire sa introduction sa Quran nga ang tanang mga libro sagrado sab niyo man naingon ng Quran reo sa
nga kuan nga ningon diri there are many books in the world which are believed to be secret. Nyo ha man sa to pa ang Biblia usa na gitahod sa Islam nga word of God na. Para makabawi ko sa mong plate, Brad, kilayo pa kayo Sige, sige. Tas nga pangutana. Ingon sa Juan 12, versikulo 50, nga ang nahigugma kanako, ingon sa Jesus, nagtuman sa akong gisulti. Ang nahigugma ko ni Jesus, nagtuman sa iyang gisulti. Asa sa Biblia nga si Jesus niingon, ako Dios, simbaha ko ninyo. Klaro kayo. Sa Pinedeg 21 sa city sa Grigo nga Ato basahon na. ato masahon na. Alright. Sa city. Abre. Grigo kay original mo ni. Da. Original ha. Oh, di man to. Pinedeg 21 sa city nga dara mo na number kira na ano. Ningon diri nga sa City ha. Kay balik ko na kuha ang ako pangutana. Asa mabasa nga si Jesus ningon, ako Dios, simbaha ko ninyo. Lagi. Revelation 21 verse 7 kay Toledo pa dai layo ada ni mo dai. Pare sa Islam. Oh. Pare dati sa Kristiyano. Pare sa Glipay oh. Kay Isumay, ako Dios, simbaha ko kami ninyo. nasa kay Isumay autos Dios. Ako mahimong iyang Dios. Paro ako may iyang Dios. Mahimo pa. Di may iyang Dios. Dili wa mahimo. Ako may iyang Dios. Kay Isumay kay Isumay autos Dios. Revelation 21 verse. Akong basahon sa iyang Biblia. Pinedeg 21 sa city. By and seal nila. Ingon dinhi. Pinedeg 21 ha. Akong pangutana niya, asa mabasa sa Biblia nga singon Jesus ningon, ako Dios, simbaha ko ninyo. Ingon siya naa sa Pinadiyag kapitulo 21 bersikulo 6 hangtod sa 7. Atong basahon gikan sa ilang Biblia. Ingon dinhi. Natuman na ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Ang giuhaw paimno nako nga walay bayad gikan sa tuburan sa buhing katubigan. Sa ingon ang mananaog gantihan alang niya maiya akong Dios ug maako siyang anak. Asa dinhi nga ningon siya, ako Dios, simbaha ko ninyo. Wala. Ay, no sa Dios ilang ko. Ay, nabasa wala. Wala. Kada may mo daw. Tungol ba din mga tao dire? Dipinyo sa Mateo 28:8-9. Ano? Naghimaya sila og nanggunit sa iyang mga tiil og nanimba kaniya. Klaro ana. Si Jesus gisimba. Si Jesus mo ingon ana? Oh, Mateo Si Jesus 28:8-9. nag-ingon nga simbaha ko ninyo? Wala. Klaro na kayo na. Nag-ingon ba si Ito Jesus? yung pinedeg Nag-ingon 21 wala. sa city. Nag-ingon ba si Ako Jesus? Diyos. Nag-ingon Anderson. si Jesus wala. Diyos gani simbahon nila. Oh, Ang klaro di kanay suwat ha. Usa na ba yung Diyos simbahon? wag yun mo kadugo. Why ang Diyos simbahon Anderson ana? Ako, brother. Mana mas katuligo kasi nila. Kira na. Kami na ba yung tara Muslim? Kira mo. Kami na mo tanah. Medyo nagkagulo na po dito ngayon. No? So mga viewers na lang po kayo at makinig. Nagkadagdag ang Biblia. So karon asa dira sa gibasan nimo dira gikan sa gamay sa dagko sa nakadaghan dira asa dira original na Biblia. Mao na ko ana karon asa dira original. Isa lang yun ang ipakita ng original. Sa may original na. Original sa niya. Nasa original nga karakter ba? Kunya nasa Grigo. Original po na. Anak ko isa pa yun. Mas aon kong original ba yun? May nakabutang na yun. Di ito lang isa dira. Asa dira. Isa lang. Joy, the New Testament is original. Original ba? Original ba? Okay, ang katong Biblia na po sa iglesia, original to. Wa may Biblia na ikisan. Okay, nagsulti na. Ang katong na po sa Adventist na po, original to, dili. Ang ilang mga transmisyon na ng Okay, sa Baptist na po. wala sa gamang Biblia kay winasa without the church, the Bible cannot exist. Okay. So, Without the Roman Catholic Church, the Bible cannot exist. So, moro to ko pangutana, brother. Ako rin pangutana.
asa isa ra gyud asa lang Oh, okay. original ana. Kaya nakadagang reliyon, sige na sultol sila na mo ni original. Ang base nila isa na Biblia. Oh, sige, sinudanan na. Okay, kami na sir. Kami na sir. Kami kami last to, malima. Moderator. Sige. Okay na, malima. Para na punta habig sa mga Kristiyano siya mo pumunta na sa regarding sa yung Islam. Pero Brother Ibrahim. Ako na sa mga tanah. Dara. Ako ay magtatanong. Gikan sa libro sa Islam. Unsa man siya nga referensya? Sinulat ni Omar El Penalver. Umar Peñabilir. Oh. Ato referensya way labot. Mato ba sa ganina nga dili ta mo gamit og referensya. Dili kay inyo ha man ning kasulatan. Outside man ato sabot wala ta gamit sa Outside na ni. Wala sa referensya. Sige, dili na lang nako gamiton. Sa Quran. Pangitag lain pangutana. May daglain nga pangutana na base sa ilang gisulti sa waton. Lamian. Akong gisulat kuan Bahayag kanina. Islam. Ang imong gipahayag gani Abdurrahim Lopez ka kita niya sa Plaza de Evidencia. Niingon ka nga kining sila Abraham og si Moises akong gisulat dinhi. Na dire nga usa ka Judaismo until now nga kamoy nagsunod. Diba tinuod ni imong gipamulong? Isulti ka na karon? Oh. Wala. Niingon siya gani nga nga sila Abraham. Wala. Muslim, Islam. Islam. Sige. Sige, okay. Babawa niya gisulti. Okay. Sige. Relax lang. Ay basihan. Sige, basihan. Sige, ato ibutang Islam. Ato Islam. Tarungoy mapangutana. Sige. Ang balaod sa debate unsa iyang gipahayag. Sige. Ato pa ni Brad IYD. ito Maoy imong gamito. Wala referensya. Sahas siya siyang kaugalingong mantika man. Okay. Ikaw sa ganyan, lapas mo sa ganito. Dili, Yung pangutana. wala Di ang film ka kursi sa amin. naman to. Sige. Sige. Ingon ka kani sila Uno. Abraham, Moises, usa ka Islam. Imong gipahayag na akong gisulat ako lang tarungon kay masuko atong kigsunan. Asa mabasa sa Quran nga kini sila Islam. Ako pasahon ha. Asa? Sa Arabic mo Surah. Surah Asyura chapter 42 verse 13. 42:13. Nabasa ka na makiklaro, ha? Nabasa. Ato, ibabasa sa Arabic, ha? Mamo ko ng Arabic, ha? Ano na English, translate. English o saan? Ato kung baro sa Arabic, ha? Arabic sa Arabic siya. بسم الله الرحمن الرحيم شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذين أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب Allahu Akbar. Ato kung baro sa English. English, ha? Claro. Yes, Allah has ordained for you the same religion, Islamic monotheism, which He ordained for Noah, and that which we have revealed to you, O Muhammad, and that which we ordained for Abraham, Moses, and Isa, Jesus, saying, you should establish religion to do what it orders you to do practically and make no divisions in it religion. Various sects in religion. Intolerable for the mushrikun is that Islamic monotheism to which you, O Muhammad, call them. Allah chooses for Himself who He wills and guides to Himself who turns to Him in repentance and in obedience. So, among nabasa, nga ang balaan nga Quran, pulong sa Allah, ang Allah mo nagingon, nga kunon sa ang reliyon ni Noe, mo ang reliyon ni Muhammad, mo sa panggihatag ni Abraham, dito sa Okay, sekarang Oh, kedua nato ka? Ikaw mo na. Wala sila. Ang imo pong na natubag, ha? Ako may follow up. Ako ay follow up kay iyang giklaro man kay nga si kining Abraham, Moises and until now usa ka Islam. Akong pangutana ipaklaro nga si Abraham o si Moises Islam. Nasulat sa mga Ang pangutana ba si mami yung gingon Abraham, Moises, Noe ug uban pa usa ka Islam. Ano word for word mabasa wala ba na? Ha? Ako dito.
May mabasa dito. Wala tayo basa. Wala maklaro. English man karita mo lang tas Tagalog. Tagalog. Basta Tagalog. Tagalog, wala may Tagalog. Ada. Tagalog. Dia ako. Dia ako ano? Ang Allah mismo kasultihan. Ang Allah mismo. Dia ako lang klaro kay. Ang akong gigo ko nang imo ang bahaya gani ha. Asa ba dito na mabasa si Abraham, Moises usa ka Islam. Okay, kay maproibahan ako dili siya Islam. Tagalog. Kaya masok ko rin. Pero wala may reference kay sa mga ko pamatuod or nang Nanang reference. Pinungutan ako, wala may gamit reference. Ako lang gipungutan na, wala akong pamatuod. Nakaroon ko pamatuod. Yung kung akong mapakita, mo yung gingon ko pamatuod ako mapakita. Verse. Ako'y basa. Ay basa sa Tagalog, director. Sa Tagalog sa Surah 42, verse 13. Ang giingon, ipinag-utos ng Allah sa inyo, o kayo mga tao, mula sa din o relihiyon, ha? Na kanyang ipanayag sa iyo, o Muhammad, na ito ang Islam. Malinaw, ha? Malinaw, basa. Wala may ginagawa. Si Moises, Abraham, Muslim. Ninyo na. Sige. Gadali ka sa iyo. Nakatulad ng kanyang ipanag-utos kay Kay dili man ko. Noah. Kanyang sundin at pinaganap ko ni kanya kay Ibrahim. Musa. Moises. Isa, Jesus. At ang limang magigiting na sugo na itanayo ng din ang kaisahan ng Allah. Pagsunod at bukod tanging pagsamba sa Kanya na walang iba at huwag kayong nagsasalungatan sa din na pinag-utos sa inyo. Hindi naging katanggap-tanggap ng mga sumasamba na iba bukod sa Allah. Klaro? Abay kay basa para klaro. Abay basa para klaro. Ay kay basa. Dili ako mong gigo ko diya pagkana na siya. Ipinag-utos ng Allah sa inyo o kayong mga tao mula sa batas ng din o relihiyon na kanyang ipinahayag sa iyo o Muhammad na ito ay ang Islam. Na ito ay Islam. Na katulad ng kanyang ipinag-utos kay Noah na ito ay kanyang sundin at ipalaganap at ganoon din na ang ipinahayag niya kay Ibrahim. Moises at Isa. So, sila ang limang magigiting na mga sugo na ito ninyo ang din ng kaisahan ng Allah. Pagsunod at bukod tanging pagsamba sa Kanya na wala ng iba at huwag kayong magsalungatan sa din na ipinag-utos na inyo. Wala may nabasa Abraham Moses. Atong inawan ha? Ayo sa. Ang iyang isulit akong baga. Hindi ko siya wala nabasa pero na nabasa. Ay nabasa. Red light. Alisa red light. Ako na ko ni. Bahin na itong Quran yung ibasa. Oh, pinis na na akong Quran. Kali ko basa red light. Itong ibasa nyo kanina. Kali ko basa. Ipinag-utos ng Allah sa inyo. Kinsay kisugo ang Allah, kisugo ang ipinag-utos Allah. Ipinag-utos ng Allah. Kinsay kasay ani. Tanawa basa. Ipinag-utos ng Allah. Oh, basa lagi. Allah ba niingon na ako magsugo niyo. Ipinag-utos ng Allah. Oo. Sige, basa. Kawa na? Sige, tuwa basa. Sige, okay. Kinsay kasay ni ang Allah o ang nagsuwat ani. Sige, tuwa sa. Tuwa sa inyo. O kayo mga tao mula sa batas ng diin o reliyon na kanyang pinahayag sa iyo o Muhammad na ito ay ang Islam na katulad ng kanyang ipinag-utos o Na ito ay kanyang sundin at ipalaganap o din ang pinahayag niya kay Abraham. Subos ng Abraham, di mo Ayo, kana o, dire. O kana. Atras. Isa, sila ang
magigiting mali na ilang soto basa dahil tayo sa ka mensahan ng Allah karon lalo kayo sa atas laro sa para maron ako to magtana jawas ka lang bag jawas ka lang wala na bisita ko corruption ay mag-Muslim Christian ni Cristo na Christian ni Cristo ako magtana Muslim na siya? Kung klaro, pag Muslim, basta ko nakabalo. Kung wala na. Di siya kabalo daw mag-Muslim. Ayun. Dili mo na important. Dili, kailangan ng minuslim ko na magsugod ka, magbasa ka ng Arabic, mahuman kung sa Quran. Malapit na ang gabi, no? Ang tagal ng pagkikipagdebatehan ng ating mga brothers. Hindi pa rin natapos hanggang ngayon. So, Naklaro ni mo nung. Klaro ni mo. maraming tao ang dumalo dito sa ating event no, ngayon. Alhamdulillah. Mga sila at marami ring mga katanungan. So yan. Abraham, Moses, David, Abraham, Moses, wala sila pa nagkabago. Ang dami ng mga katanungan. Medyo pagod na rin ako, no? So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanood, no? Sa iba't ibang lugar. Sa aking asawa at sa aking kaibigan at sa mga kaibigan at sa mga ustad, no? Si Ustad Mursi Ibrahim, no? At sa sina Brother Arbar, Kuya Halim, at sa lahat pa, no? Sina Kuya Anwar, no? Sina Brother Ustad Musab, at aking kuya na si Ustad Mogan Jazzy, at sa aking kapatid, no? Si Siti Sara, at sa lahat sa inyo, no? Kahit hindi man kayo kasama sa ating nabanggit ng mga pangalan, no? Kayo ay kasama rin sa ating talakayan. So hanggang dito na lang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maraming salamat.